Mga kabaro, kumusta mga kabaro, no? Sa pagkaroon mga kabaro, no? Malita og itlog og bulad, ng food trip sa mga kabaro, no? Itlog, bulad og hotdog. Itlog, bulad og hotdog mga kabaro, no? Nga sa di pa kong wala ka mga kabaro. Oops. Mag luto ko og kanon. Food trip punta ni Mrs. mga kabaro, no? Food trip punta ni sa Anli Breakfast Apan asa para kabaro, no? Na pakyas kay ano kay na pakyas main? Napakyas mga kabaro, no? Kay alternate na ilang open. Hindi sila nagsiling na alternate galit sila open. Dapat gasiling sila ho. Hindi sila nagsiling. Ano? Hindi sila gasiling na alternate galit open nila. Maglaba day kamay. Pagka very good. Mga lagi. Ha? Yung mga lagi. Kinangaon lagi. Oo. Sige pa ikong mata eh. Sa oras. Mga alas 5. Asing ko ka mata? Oo. Uy. Alas 4 mga pahingit-ngit kayo. Early bird. Ako alas 2 na ko nagkatulog. Adlaw karon nga Domingo mga kabaro, no? Pizza. Adlaw karon Domingo mga kabaro, no? Pizza 25 mga kabaro, no? Loading man. Naluding ko mga kabaro, no? Adlaw 25. Nya kita bu mga kabaro. Dili ta magmotor kay magpaktas sa mga kabaro ng ida taog. Ita taog tawag gani. Itlog, hotdog o bulad. Sa convenience sa tamo dito mga kabaro, no? Kay brag ang convenience lagi na tahan sila. Namanya na itlog, hotdog, bulad. Nya kabaro, no? Mo pakpasta kabaro. Bagpasta pa yung convenience ba? Waro kay wala pa may ka grocery ni Mrs. Kay siyempre busy ang mga inyong kabaro, no? Ano nga wala pa may ka grocery. Pagkakaroon mga kabaro. Yeah. Oops. Convenience na mga kabaro, no? Yeah. Pag Domingo mga kabaro, dari sa medyo saba gid ang palibot, no? Kaya na mga kanta-kanta about sa kanang gitawa nga classic song, mga classic song. Karon mga kabaro. Batas na mga kabaro, no? Wow. Maon ta minimisis mga kabaro, no? Kanang diha sa rustic bar, kanang Anli Breakfast pag Sunday.
Ikatong last Sunday mga kabaro, katong anniversary namo. Dito may nangaon mga kabaro no sa Unli Breakfast. Apan alternate no kung tayo karon Domingo ha open. So next Sunday sarado sila. Wala na mo nabasa to mga kabaro no. Baptist Church mga kabaro. Yeah. Kabaro no, muagita no. At para karon. Yeah, may buntag. Oh. Lamig kayong init mga kabaro. Og time lapse. Ma'am, na may bulad baligya. Bulad, itlog, hotdog. Hotdog, wala. Patay. Wala. Sa ato ba? Sarado. Sasa. Nasa na yung hotdog dito ha? Oh. Sayang sao. Bulad. Kung kami pipiliyon na maro, asa yung lami nga bulad. Mas lami ni nga bulad, prituhon og pina kaging. Anya. Bulad. Nya, ini diri. Itlog. Langga asa inyong itlog? Ay daro. Oh. Pinanglan siya og alap patay. Waki mo kwaro. Dumag isa. Bayan ako tong isa. Damage is done. Duwagan ako. Lima akong itlog bayaran. Pasensya kayo ha. Hindi pa ganun dugaman ni Monster. Angay. Damage. Ano naman na, Ikaw leron te? puli-puli po ta't panagsaron. Asa na si Kuan bro? Ito yung partner. Ah. Ngayon si ate kay wala may posting. Yahaya natin, laglaag ba no? Naglaag. Taga sa lima ka itlog akong bayaran lang ka. Pareho lang ko ito ma'am. Madami sa isa. O ano lang po. Ayaw? Hindi ka itong madamit. Bayaran na ni mo. Sige lang. Hindi naman na magamit, sir. Ha? Hindi na magamit. Mabulok. Sige ko lang, kailan akong amigo nga. Gwapa, amiga na ako nga gwapa mo. Okay na akong amiga na ako nga gwapa dari sa... Wala kang gigwapo diri. Uy! Babae, sir. Grabe po nang Doon imuha. lang sa lalaki na Kana gwapo di- jud na. kana di Wala ay. namang gwapa kay laki. Ang nagunit ay kamera, grabe. Kung kagbatasan, oy, sakit kayo na ba? Ang mga te wala gwapo diri kay puro bang babae gwapa. Yes, siya kay laki man, dili ko siya gwapa. Gwapo siya. Salamat kayo ninyo ha. Di ba paro, no? Nakabuak ta o itlog. Paro. Meat shop, meat shop. Ano paro? Kuhan. Oh. Ay, yay! Susan. Ano mga kabaro? Ha! Wala hotdog ni may tabo. Wala. Hotdog may tabo mga kabaro no? Sarado. Na may hotdog ya? Kana. Tagay ko na yabi tagpila ya. Unsa man? Hotdog. Ha. Me, tagal sa me. Ya ano? Uy. Ay tagpila ning hotdog te. Tagay kog upat te nya duha ning ham. Okay.
Kami sa 5 lang eh. Nanti ah. Ay, 5. Salamat. Salamat ya. Ya, kwaro no palit na lang kog luto daan nga hotdog kay awon ta lang misis ko food trip ni og bulat o itlog bulad itlog o hotdog pero mga kwaro no sarado diha napra diha mga kwaro. Pag naka-premium sa vlog, tunga ka ha. Ha? Pag naka-premium sa vlog, tunga ta. Premium? Mag-vlog ka na kay ang kauban ako ba nga stock sa Arcon. Oh. Yang anak nakadaw 150,000. Oy! Ay, pero nakakay bulad, nanay itlog, nanay hotdog, nanay ham, basta ng kiha mga baro, no? Mga baro, ado tagbalay, no? Wala yun, tagbaktas. Ang birthday, aga nang kuan. Birthday, kinsi. Uy, nakaligo na si Kuan, si Whitey. Huh! Nindot ang simbahan sa Baptist dari mga kabaro. No. Nindot lang simbahan mga kabaro, no. Nya sa pakaron mga kabaro. Padayon na sa pagbaktas mga kabaro, no. Og daw 11 minutos, no. Hapit na 12 minutos mga kabaro. Nakabuak kog isa ka itlog mga kabaro, pati mining humuka pagunit ako sa kuan, pagunit ako mga kabaro, no, humok man kayo. Oh. Wala nga kabaro akong itay-tilani nga kuan nga vlog. Damage is done this morning. Gol, unsa na diha? Unsa una? Ha? Si. Unsa na diha? Ay, amigo na ako, no? Kuya Arnold, si Colombi. Di pa balay man ini ate katong kuan? Asa ni sila mo ron? Pilis. Ay iya lang. Unsa ni diri himog tindahan? Arkila lang mo to si Ampog diri. Arkila ra dito di ay. Manong ada. Wala, tuag kuan, tuwa sila og tabato. Kol, sinakay tayo mo, butangin nila ni diri oh. Ni ba? Di, bato ah, bato. Oh, gintukon na. Ano gyapon na siminto dito. Pwede sako na da. Isa ka sako gyud? Pilan sako ang siminto? 200. Apil na lang ko na inya ko as nga. Tagay na ko mga 150. Mga 150 gamay ra man na. Ay lang pudang isa ka sako gyud agra ay ako agra na. sako na. Tagay lang ko 150. 150. Oh, pwede ko sako siminto. Putang kalag. Dali ba? Di ba? May mo ko rito. Pamino sa, pwede man 2 kilo lang siguro siminto ana kol. Kaago ni mo 150. Kol, pamino sa ba? Pwede man siguro 2 kilo lang ani. Pamino sa tagago ni mo 150. Oh. Nya siminto dito ay 215. Dili na di ba na may kinilo? Ha? Kinilo. Ay sako na baga. Isa ka sako gud ni dai. Ay sa dingang kilid no, parang makaagi atong motor ba. Sige, ingnon ta lang ka kol. Ingnon ta lang ka. Ha? Kay taas kayo iluoy kay tan. Ingnon ta lang ka kol. Oh, baro ba? Oh. San Juanico Bridge. Ah, baro. Ya kol, ingnon ta lang ka kol. Gani nya kuan ba? Kanang i-plane gid siya ko liana siya ba parang dili na kayo nga musaka. Ah, grabe lagi nan San Juanico Bridge ah. Nya mga kabaro no. Layan ta mga kabaro no kay paabot na ron si Mrs. mga kabaro. Mag-isod mo ko dito sa motor mga kabaro kanang magpasubida.
Kasi kayo niya, kung motor biya mubo, masangko, di ko pero ni. Oops. Oops. Ah, balay na ako mga baron. O, sa karon siguro mga baro. Ay, nung saan ni pagluto yung mga itlog? Ha? Ay, tama, no? Ano kay itlog, no? Ano sa'yo na yung niluto niya? Sumay? O, sige, buwid lang yung may, no? Sorry, boiled lang. O, kana, dami na. Mas mapugid ng ikuan, prito. Pero sige na matagpuan eh. Ibuwid lang ni. Sige pa tayo. Sorry. Oh, may bula lang itong bertuhon. Na, oh, luto daan. May sarado man dito, ah. Ang meat shop. No. Nay hotdog. Ako yung ham. Ay, perfect. Perfect pass. May nabrace sa akin, kaya itong ibutang ihulod ni May. Nabrace na May, basa na balik. Aga yung prito ka ng bulad, marot. Ay, hindi ta eh. Kusog din kayo eh. Ay, paling sa kanina eh. Eh, kana ile, pero di butang sa ko ano? Sama eh. Durong ko. Hindi siya tiboy. Ah, yawa eh. Ay, kainita po. Bukal mo kayo siya god. Pagani na lang bukal ito. Paano ka? Magpagani na. Ah, nita eh. Showers. Darong. Nita. Oops. Maguro ko ba na? Kusugin kayo. Kuha lagi hapit lagi nahurot ang tubig ko. Hala, nimpilit mo din di ay. Oh, Kuso agoy. Kusugang ko sa kayo ni mo god. Nimpilit. Bukan juga eh. Nimpilit siya eh. Pwede mo na kanin na pilitan ba? Klaro kayo. May dili kami sa rice cooker man eh. rice cooker man na siya data. Mo na gina siya. Iya magid na. Dere Nadaot man rice cooker ano. silaw kayo sa kuwan eh. Dere mga baro bulad atong bertokon. Ayun gulay. Wait. Lahi ni siya ang kamera kay kusog mo hindi mo siya low light. Di pa atong kuan man kato. Wala siya low light ba? Di pa atong GoPro nga low light pag makakuha sa git-git. Basta may haya gamay mo. Automatic haya gina ang kuha. Dara lang sa mga. Okay, sauce na to. Ano yan sus? Wala sila kinika. Wala pinikas. Pikas naman na dala. Lamit mo man. Ha? Lamit ni. Ang marot, kapaguro-paguro. Uy, sik. Bando na gipili ko nimo. Ada unhan ba? Unhan. Karang nagsultian na dili ako. Oops. It man? Ha? It. Yun sa light lang.
Ay, ini nga kamera ni, di pernah natin isa. Mga kabaro, no? Prito taog. Puro pagida mo. Oo. Tayangan mo ko sa GoPro nga igamit og daily vlog. Dali kayo siya madaot. Oops. Ang kabaro, no? Bulad nga pinirito nga marot. Mo nila ni nga bulad mga kabaro, no? Marot. Ay, ito kamay. Mga kabaro. Magkape ka? Oo ah. Lahi na akong kape kay brown. Pwede pink. Ano. Yan kan una to mga kabaro atong kumusta ho no. Uy, bukal lang po rin siya. Oh. Happy tapos naluto mga kabaro no. Ang kanon. Ha? Tara, take ko ito. Chorizo. Sa bukal lang sa ito. Kanon. Sa. Bukal na ang sarito. Wala resulta mga kabaro no. Susig paminaw. Kaya wala mo ito chorizo dito may. Wala, hotdog lang. Sayang ko. Hotdog bulag, itlog na ako. Sayang kay, baka na. Sulit ba yun? Sunit eh. Ako siya mga kabaro no pa kini nga bulat pagkaing kagingon siya no para oh kadto kabaro saso na tingnan yung gamay musalad pagkain na unya nang gabi unya nang gabi lagi diay pusa na ay taka ra ka Laya na kayo. ya mo Lunod na lang nagtaraw. Sayang ako. sa ilunod nga nagmalata na og ilunod mo dito malata na oy slide na sa o pag ani iya nakainit magbukal man kay ni pagbukal lang ani tanan di ko sumaka sige trabaho ka gani Ito na lang nabi, ito na luto be. Kuha, ilang iapil lang yung steam na. Hindi mo gini, pirang steam. Ano? Nalibutang mo no? Nalibutang, para. Nya. Murag heavy breakfast gini ron ba? Mura putag nag sumay na baro. Mura putag nag-itulukan ani ron. Heavy breakfast gini kitabo ani. Kay agas tubig. Luto mismo asawa no, murag heavy breakfast ini. Dala na ni lunch. Ha? Dala na ni lunch. Breakfast, lunch og grabe. Tanan na. Ha? Tanan na. Pagkiwa ito gan. Kaya ko na dali lamas. Hugtanan ng kamatis men duha. Kaya bala dali sa kusina.
Ah? Mag-uot ta dira ah. Among bala kung tama mga kabaro. Dito mi sa only breakfast apan karon ang nahitabo mga kabaro no wala sila main kusog ba ni maadap og hangin main. Dili lang dira. Ang nahitabo mga kabaro. Alternate di sila no pag Sunday may Sunday nga kuan nga dili sila mag open kining talbos mga kabaro no kato pa ning niaging adlaw pero ato ning pabukala gamay mga kabaro no talbos okay naman sila na imong sumay main okay na imong sumay nakita na ko sa Africa main ba ang talbos sa kamuti na dito ah kaya ko anon lang dili hugasan ano niya pag human hugas Dili pa na. ito na uy Ikaw, kung ganahan ka mo kaon. katin pa ita sila ham to Africa rin sa to ni pan thumbnail niya ginalay ito back ani siraw day niya mga dito day ko niya mukha on dapito ganaon ako against the light para ni gahapon tabo kalami namin subo sa talbos na kalami Salad. salad in the morning may bulad may ham may hotdog Saan tama? Dito kay napay kami ang kwarta ha as in. napay kami mga kabaro no nga pila to sa gatos plus 160 ba 140 rin ang gasto ron Okay pa. ira Not bad. heavy breakfast uy bukal na siya bukal na mga kabaro oops buka. Tingnan ka to palatuon ni kasi sayang kay palatuon. Oops. Ay salaan man. Wala no. Okay, wala yung salaan. Sa. Oops. Sige. Henry, ano to? Ayos na ng pork ko eh. Ayos na ng pork mine. Oh. Mo ni? Okay na siya, di mo sumay ba? Okay na to.
Okay. Yan, sabi. Sabi ko sa inyo, yan. Ayun. Ah, Parang abot tayo sa next kuan. Ayan. Wala pa man na isuka. sige na, dito na. Tikla. Okay lang. Hindi na lang siomay. Mm. Hindi. Mm. Kaya mo sa'yo. Ano yung limo ni Mine? It's good. Good to be true. With my eyes. And I get them to touch. Pila na kami minuto ni? Pagapos yung dari pita banda. Okay, brad. Dili gid. Kaya? Saan na yung isa-isa? Ang taksi ba? Pero na? Ya, baru no. Ah? Thirty-four. Uy, napay siumay mga kabaro, no? Hanto di panihapon? Grabe siya. Kay.
kayo eh. Oops. Yun naman. Ano yung plaster sa itong thumbnail ba? Thumbnail ba? Yan magbaro no, mga unta magbaro. Ano naman? Magbaro, mga unta magbaro no. Bugat juga ini siya nga breakfast mga kabaro no. Nakita anak unsa sa kabugat. Kay ay siomay, ay bulad, ay salad, ay hotdog, ay itlog nga gilaga, og na ay ham na waro. Thank you Lord. Thank you, Lord. Na sumay nga rin dila ka. Ano tayo ikot mo? Tinidor din. Tinidor. Alang yung sumay. Tinidor man. Tinidor. Dol-dol man ka. Hindi ka magkape? Yan ako. Heavy breakfast yun siya mga klaro, no? Wala mo niya kinabugatan nga breakfast. Tapos naman nga wala naka-unli. Hindi ka ba dito itong unli dito? Kay may clubhouse nga kuan. Ito eh. Bread. Na bread. Oh, Spanish. Lami ito. Oo, lami kayo eh. Wala mong kanikaon. Sa dito sa ilin. Dara aba. Adi ha. Nga naiham. Katong iyo, guko nga tilawin. Hindi na ka tilaw. Tanaw lang yung pila minuto na. 39. Mag almost 1 hour. Nga baro na mga unta. Asang panghalangan? Dili siguro. Ay, tubig lang, no? Naa. Bulad, gimarot. Ano ito nga bulad tong tuan? Itong nas anli. Kung magsaksak ba niya? Yung langgit. Ay, sa langgit. Ah, danggit dito. Mm. Dami ito ba? Mahal ng pagtunog.
Mm. Malibog ka asa yung buniton ba? Ito, okay na to. Ha? Pa? Okay ba? Hmm? Hmm? Hindi pa matuyo. Yeah. Pwede pa nga pa. Ito natin. Tama day ba? Kalimot gyud ko dapat gyud ay nagpantukan ka. Katong sa water world, dito pantukan. Kuan day mabini. Yan naman. Sa water world. Pindasan naman to. Ha? Pindasan. Pindasan? Malinis. Pindasan. Kanang Hmm. water world. Mhm. Naman day na jam dito kada gagabi. Yeah. Pwede ka mo request, pwede po kang kanta. Aha. Sayang ba? Mhm. Nawala mo daw ko ang kuan. Kalimot ko kaya ang kanta ko. Mhm. Bato ko gatubangan. Just another woman na pod. Di, anong man? Katong Kadagan ako kuan A positive. Mhm. Ka. Star maker. Ikaw lang may kuan. Apit kayo. Di ma. Ako ni padayon kay puro B, may C. Di ba? Ikaw lang may kuan. Kanang tawag ani maulawon. Maulawon nga. Matos tubangan. Ang latay. Ay wala. Wala bang beta. Pablaga lang ko. 2 boiled egg. Sarog. Kini do ka itlog pa nda, wala. Bugat na kay ni. O si Baldi Manggara is so heavy. Di Baldi Manggara may mag-vlog siya. Dali naglugar nga di siya pwede mukaon. Boiled egg na yang paliton. Ano gila? Pag ang lugar nga para niya siya og India nga Ikaw kaon. di siya kakaon ba kay halang daw niya ang area. Kuan daw kay area kining what's that? Yeah, mushroom. Dali itlog. Ano mag-save? Hmm? Ano mag-save ng taon nga? Vlogger? Dili? Kaya biyahe ka no? Mas madali-dali ko. Itlog noy, manoy orange. Mhm. May ano? Ano ba kung nawala na ba niya sa terminal? Layap no. Dam Dami ila kuya. Ilang chili sauce. Mm. Ay po lang fan. Magkuhan kaya ko ano, Mo? mag-supplier. Mhm. Ay, supplier, mag-distributor ba? Mhm. Ito. Mag-distribute ko. Distributor ko. So heavy breakfast. Okay, no. Yan ang gudot-dagot. Ba tayo ng mga sapal dari ah. Bisaya ikay ba sapal? Ano yung sapal? Saan din na tawag na? Ang sapal sa kuang to lubi. Oh. Bagal. Bagal eh. Di ba ang bagal sa kuang? Sa pinason. Hmm? Pili mo ni bago sa din.
Bisayaan. Sapal, lubi, katong pinagod. Sa ka. Dilo eh. Sa in English kay eggshell. Sa tinud na lang, wala ikaw breakfast rin sa duty. Kini, baguhan di ko ano yung guys, ibig kayo. Bugat yung breakfast ba? Sobrang nabaguhan kong last time. Yung magkagpanga, yung tagkaon, priyahe yung ko eh. Di mag-suko, mga nagdi ka kakaon. Bitaw. Suko na Mukhang dragon. Munsa pagkasuko. Mukhang dragon pag di makakaon. Grabe na po na eh. May lipod-lipod ba? Kaya ko lang, iluto na ba namin? Namin? Ha? Magsiwa na to ba? Ay, Sige na, paniod to. Ay, maniud ko ka. Uy, kadaghan pa aning sudan. Hindi ko maniod to. Gusto ko isa ko nagbuntag. Isa rin. Bahala ka eh. So, maniud to ko. Gamay ra kong kuan. Ano ka manod? Ay. Ano ba yung nagawa ni Mike? Garnish. Kini ba kini? Bernis ba dili eh? Garnish eh. Nakakabaro, Ditson. Kato ba ni Bernis mga kabaro, no? Kung nakita ni mo to mo ang nagdala si Macy sa Blitzon. Yeah. Muna nga di na dyan gumaniod to, kahibi na kayo nga kaon eh. Ang lamig siya may lumok na. Mo kayo? Init? Siguro, kaya kan sa kayo. Kay Hopi? Tsaka daw, pili na kami na to. 48. Ang tama ginis ka oras. Hindi na niya mahurot doon eh. Okay lang. Humo kayo? Daw ka nang kuan. Paksiyo ni nga litson mga kabaro na itong dala ni Mrs. nga itong vlog na ko nga nag-vlog niya lami ang mo sudaan. Di ba? Kababe. Perfect. Perfect na good. Hindi na nakalulog. Ano kayo eh? Hibi kayo? Gani mong gid pwede yung Wilson. Di ba? Di ba tumbasan? Nami do sa initon. Di ang pamintam ko niya. Nahalo, wala mo na nakalami. Sipa kayo. Ano gid ba? Hmm? Hmm? I'm done. Yan ako magkapyo eh. Sugay ko. Oh. Ang tun naman ni panihapon eh. Ha?
Hantod na panhapon. Gani. Wala, busog na kayo. Hot! Uy! I take right. Naman sa ubos ang tubig. Sige. Hmm. Uy! Kaya ba McDonald? May tubig. Gusto ka ni? Tubig lang. Tubig lang pero kung ipagilid. Gusto na gusto ka. Hindi lang po ano kay kape mo ako. Pili ka. Tubig ako. Nya magbaro, mas kusog bon jud kumukhaon ni Mrs. sa pinauna. Daghang salamat mga kabaro mas pagkuyo ko. Kung nabot ka diri ang vlog, kabugat silang gikaon. Paki-comment ko mga kabaro no. Kabugat silang pamahaw. Si Duterte nun anay bugat gid siya. Ngayon jud ko. Tiging bugata. Asa may mas bugat ako ako o kang Bugat yun ang gikaon. Sawa naman ka. Never mind, sign off na to. Daghang salamat mga kabaro no. Sa pagkuyog sa mga sa pamahaw mga kabaro. Daghang salamat mga kabaro no. Si Mrs. magkaon pagkahinay man na siya mukaon. Dugay lang human niya ako. Kusog ko mukaon. Di mga kabaro. See you next video. Salamat mga kabaro.